Crime Report. Gitugaan ni bagong Mandawi City Mayor Tadeo Junque Uwano nga magpabilin sa pagkakaroon ang tanang department head sa City Hall. Sumani Uwano kung way kinahanglang usbon dili siya mag-ilis apan giingnan niya ang mga opisyal nga gilauman gihapon ang tibuok suporta sa bagong administrasyon. Pasidaan ni Mayor Uwano sa iyang unang paglibot sa City Hall nga suporta ang iyang gikinahanglan og dili sa butahe ug kung di niya makita ang pagtabang mapugos siya sa pag-impose og penalties. Dugang ni Uwano magbutang siya og key personnel nga direkta motaho kaniya tungod kay wa pa siya personal nga relasyon sa kasamtangang mga department heads nga kadaghanan gi-appoint sa miaging administrasyon. Sa iyang pagbisita, gi-inspeksyon sa mayor ang City Planning and Development Office, City Treasurer's Office, Assessor's Office ug ang CDRRMO Command Center. Naobserbahan niya ang ubos nga tax collection, dili klaro nga CCTV footage ug kakuwang sa espasyo sa pipila ka mga opisina. Gibalik usab sa mayor ang iyang tumong nga lig-on nga koordinasyon ug epektibong serbisyo publiko. Giingon ni Uwano nga importante ang continuity sa serbisyo apan klaro usab nga kinahanglan ang kooperasyon ug kung di kini matuman andam siya mohimog aksyon isip mayor sa syudad. Kini si Idol Aiko di kapogan sa paghatod sa nag-unang balita. Tatak IFM Balita.